Lalaki nga misulay og tabok sa sapa sa barangay Sambulawan, El Salvador City naanod tungod sa kusog na sulog sa tubig. Ang dugang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Patay na dihang napalgan ang biktimang si Reden Cahilya human sa duha ka adlaw nga pagpangita sa search and rescue operations sa El Salvador City Disaster Risk Reduction Management Office kauban ng barangay volunteers. Sigon sa investigasyon sa kapulisan sa El Salvador City, patabok unta ang biktima sa sapa sa barangay Sambulawan apan wala kini midayon sanglit mibaha na. Apan naglingkod lamang kinikilid sa sapa, hinungdan nga naabtan og naanod dihang mikusog ang baha. Sumala pa nga nakainom ang biktima ni adtong tungura. Mibalik siya, ning galingkod siya sa kiningkilid sa suba. Nya mo say pagbulhog dayon sa nadir nga tubig. Motabok kay sa tabok sa sapa na dito ang balay sa ihang papa nga pangadji. Last nga pangadji. Nakita ang patayng lawas ni ini ilawom sa tulay sa maong barangay. Ilubong gilayon ang patayng lawas ni ini sanglit ang naa na kini sa state of decomposition. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao.